ka. Diha, away lang kasi katangga sa yung mga ingon man ka bakang nanguwag. Di kamu tiga. Ha, ada tu. Wire kan.
Baka na to. Kapilit ka dito. What? Ano na to? Bali? Tiro sa Torres. Lagi eh. Abang na kanay. Oh, kana mo may dako abi. Patay na buslot na. Adaan na po. Ito ginawa kalay. Kapir ang taon ga. Pagilog luto. Tanawa, tagsang bandiya sila ito. Ha? Lunes. Di pa mapasahan. Ha? Lunes ko na. Ha? Ha? Madeng? Ah, istorya mo ito. Masat man pa. Numan kaya. Ah. Ikaw lagi sa lunes ko na. Hilaw-hilaw pa nga pag kami. Napabay ka tuwan. Bukma kay ika maruma. Ano ba? Siya. Madali na lunes. Wako. Ang buwang mo nila. Numan. Bulldog. Ini kena silok-silok gamay. Bisa tabay ha. Balik ka, balik ka. Buwang mo tuloy. Tari, okay siguro pero tabi siguro na. Siguro na pili na ano. Okay, ako mat. Madali. Kuha ate si Uduan si Ipin ra kay Dudura. Te bata bubuyat. Buwan. Pagaling mo to ah. Hindi ko ba bugro. Lagi kay dugay mo hingutang. Abla sabi ay. Ha? Okay, buwan sila na putagig-tag siya ka. Bandihang di sila muntas la duwa. Urungon pa ka. Wala ko kulo di mo. Hindi ta tutaglayan. Ako ba ni? Ha? Wala ba toy? Toy. Ya. Sila ko liwa. Ako talaga munguto. Ayo, gawe ayo lagi nang naik aku. Nang pasal kaki dua kita balik.